Sakto na imong gibuhat, ma'am. Ngano magbuot man sila? Bisag asa ka nining kalibutana, way magbuot nimo. Tinuod gid ka noy. Nganong magbuot man sila nako nga total wa man ko'y gitamakan nga taw. Wa ko'y gipasakitan nga anong papaulion man gyud ko nila. Bitaw. Unsa may katarungan ni Sir Marlon B? Nga magbuot man gyud siya nimo? Aw. Magpaabot ra man gyud kog iya kong hasi-hasion. Ug maabot ng panahon na noy ambot, mangambot na lang gyud ko. Ako, ma'am, di ko mutuo nga makapugos na siya nimo. Layo ra kay tinuod. Unsao man niya paghingilin di? Nabisa kung sao kwinta, may bahin magyud ka dinhi. Isagwa na lang ko'y bahin diri noy. Unsaon man sad ko niya pagpapahawa? Katapaw ba yung gibuhat, no? Bisag kung saon, wag isi katarungan. Ano ko rin taon nga magbuot siya sa imong lihok? Biyaan na lang tanang timahan noy Di na sige hisgot ana kaya bi palang importante na kay na siya. Pero naade ko'y pangutanan nimo noy Unsa ba na, ma'am? Di ba gisugo man mo ni Marlon sa pagpangita og pagdakop sa maong kanding? Unya, gistoryahan mo niya kung sa hitsura ng kandinga. Wa man, ma'am. Ang iyang istorya nga kana kuno kandinga talagsaon ra kaayo na. Wa kuno ni kamatayon hangtod karon napa ng kandinga. Ora. Wa man lang siya muhatag og bisag laing description sa kanding, bisag color man lang. Wa man. Wa gyud. Oy, lisura sad ana noy Mura ra mo mog nangitag wa. Nya, wa gun mo'y gibasihan ug unsa hitsura ng kandinga. Bastang paita, oy. Buang nga, oy. Ang amo, ma'am, sige lang may pangita, sige may pangita. Huwag may maibaw kung sa di. Hitsura tong kandinga, oy. Basta iya sulti, nga dakuon, unya na ay bungot. Basta nga mo panaghap nga mo, kay sayang kay ang premium. Pero ang tanan din mga tao, ma'am, interesado gyud kaayo. Oh, natural mo kugi gyud sila noy. Mo interesar gyud sila ana. Oh, magkugigi sila, ma'am. Kita mo na'y pretinda ko as premium. Day! Ay mo listar si Amparo. Tuwa sa ilang lilay, sir. Ilang burha ba? Kuam kay dito si Noy Dimit. Ligro nila. Muna ikaw, Toy. Nahanglan ha, di ko kang kumpiyansa ha. Kinahanglan asa sa Amparo, imo ginapanidan, sunod-sunuron gina nimo ha. Oo, sir. Ako ang isang giatngan. Nagtos kinasangan, kung siya sa mga tao. Ako isang gibantayan, eh. Mo na'y nindot imong buhaton, Toy. Imo ginang panidaan pag-ayo si Amparo, labi pag mo ipon sa mga tao. Ah, bantay ka kay matay. Kuyawag makita ang kanding niya, siya'y unang makakuha. Ligro ha. Adi na may tabo, sir, oy. Kaya mga tao ako nang gibanduan daan. Nga kung kinsay makakita sa kanding, ipahatod yun yan, eh. Mayo kay mituman ka gyud sa kong mando. Kanay imong kalaki nga tumang gyud ha. Matunhay na natong misyon na dali ra kay mosulbad. Pero, sir, ang makapadani nga makapauli na si Mama Paro sa ila, kana si Noy Isidro. Kaya dakong kay respeto si Mama Paro na niya. Tural. Iya ko nang uyuan. Pero mao lagi na. Atog yung permanentihon nga mamonitor gyud na nimo sa Amparo ug unsa yung mga kalihukan. Kay malipad ka, kuya kayo. Panid-ang gyud na nimo nga na kay makita nga murag makaguba sa atong plano, makadaot sa atong misyon.
Pina rin ako, sultihin rin ko. Moni bon. Moni litag. Gamay nga tangkal. Nya, Pero di ni siya mao. dili mao. Pamiton. Gamay ra kay ni ato ning padakan. Nya diri na to ibutang ang lawog diri. Paon nga lawog kanang sama sa kalderitas, humba, kanang mga lami gyud kay para madani gyud ang kanding. Diri na to ibutang. Badya ay, ikaw may mukaon ana. Mukaon ng kanding ana. Kung kuan gutumon, pwede ra sad kita yung kaon. Mao na din na. Kusi ka lang kwarta, wa tay kwarta. Nya ato ni wa pa man ni portahan. Ato ni butang ang portahan nga inikasod sa kanding mo automatic og sira para madakpan gyud atong kanding. Kana. Nya inika madakpan na natong kanding ato higtan sa liog unya ato isod sa kwarto para walay magkakita. Ayos. Nya ang atong buhaton ron magbuhat tag dako nga sama ani. Kanang ligon, kanang di dali maguba. Kay basig mo kisi-kisi ang kanding sa sud, wala ba tagabaw kung unsa to kakusgan to kandinga. Dito sa sakto. Anala sige. Ilista ang mga materialis nga atong gamiton. Ay lista dayon? Sige. Sabi una na to ikuan. Yung bag mong gawin. Pagkuha dito lapis. Ayun na, di na mo agi. Hindi mo isuwat sa sin. Musta magkadayon ka ha. Nakuha gasto animon. Ah, basta para madakpan ay kanding dayon. Una saktong idea gyud. Be, unsa may una be? Mga 1 por 2. Ah, gamay ra na uno por dos. 2 por 2 gyud nga kahoy. Para siguro. Para siguro, para ligon. 2 Niya, por 2. kawayan. Para itap-tap na to sa bungbong ug saw. Okay, kawayan. Nya, lansang. Kanang dagko ah. Sa Ah. kadangaw. Lansang. Sa kadangaw, numero 20. Okay, numero Para ligon. 20. Para ligon. Lansang, numero 20. Kunya mon. Ah. Atong butang nga gradyo nga gamay. Radyo. Saan ang radyo? Maun sabi ka, ay wala kay bawo nga kanang mga kanding. Hilig po nagmaminaw og sunata. Sige, radyo. Nga kung mauna, butangan man nimo radyo, maminaw magsunata ang kanding, dukaon niya, apilan na sa natog habol ug unlan. Pwede. Oh, Pwede. Oh. Aron magtapad mo og dukaon sad ka no. Di pwede magtapat ang baboy ug kanding, mag-away gyud. Mas may noon. Okay, mana ni? Pila kay gasto na to ani bo no? Nana din na lansang, kawayan. Tubay to nga kahoy, nya kawayan, Oh. langsang numero 20, unya radyo. Katulang radyo nimo may gamita ha, katong gamay. Ah, sige, wala na yung radyo. Aron inigsud sa kanding, Ah. makaingon siya ba nga, lo, hinduta ni ilang ano tangkal, mura magdiskuhan. Tapos ayaw kanding. Nya, butangan na to, habol ug unlan. Ah. Paminaw mo ha? Unsa man noy? Kanang kuan kining nakakita na ba mo skandi nga gipangita sa mga tao? Wa pa noy. Unya. Doon na nakakita sa kanding taga din eh. Duna noy. Kinsa may nakakita? Sinoy biyano noy? Yan ang gitong gunitan ni dagan lang. Mo ba? Pagbalik niya kay nuwa man kanding. Bitaw noy. Karon. Diin man niya makiti ang maong kanding, diin mang dapita. Dito ay ikuyog mo gusto ni Noy biyano. Balik niya. Tutuloy mo na. Tara. Asa na dapita, sige na. Lang gani, ang gani. Ano sa mga ko na punta yun. Sapa. Sapa. Di ka madok. Ano man noy? Tutulan ng kanding unya, hapa ang agtang. Dagan niya noy. Ay, sila budagan niya ay nagapasa. Basta, suway lang dito.
Tulang. Sige, sige, tulang.